Wala, dahil kay kwarta dahil, pre. Manin ko bisa gamay lang, pre. Itunon ka na ako karon, pre. Ako problema ba? Kwarta? Urot na. Gapo na naurot. Kabalo biya ka nga timbayan sa tubig, kuryente, mga bayron ako tindahan. Dagan kang bayron urot na, wala ko kwarta. Sa muka ni moy, sa muka ni pre. Timo na lang niya. Kung nabi daw kwarta mo bayad bitaw ko. Sa mga di mga kaulat. Sa muka ni mo nga sigag paningil. Ang tao nga na diri imo yung wanon. Samok-samokon. Timo na lang niya akong regalo, pre. Ayo. Ayo, pre. Ayo, pre. Pre. Ayo. Kasi yung tuyo ko. Oh, na imong papa diha. Ay, sa kulahan. Na yung papa. Pa! Pa! Oh, kasama pag hindi mo nga natulog ta. Sa muka ni bataa ka oy. Nga natulog ta imo ta pukaon. Bilar ba kay ko? Sa may tuyo nimo? Nay, nangita sa imo ha. Sa muka na oy. Alis. Nakatuwa sa dito na ka. Kay mo tong tangan ako dugay na ko kabayan. Mao ba? Ina nga wala ko diri, nagilakaw. Mm. Ha, ina. Cool. Na yung papa. Ingon na ba siya nga? Nilakaw siya. Ah, niingon di imong papa nga nilakaw siya. Ah, man siya. Nadiri sulod. Ah, na di imong papa des liko. Dahil sige ito ano di. Ano? Asa man si Papa? Ah, yung papa. Sulod diri ko. Ah, okay lang mo yung kunwari. Ah, man di imong papa dahil dong. Amo to diri ko. Nawala man. Pre, ali dire pre, may istorya ta pre, naaram ni ka dire pre, tago pa kita anta na kao. Ay pre, nari ka pre. Naalagi ko pre kay ningil ko si mong utang, madugay na mo ti mong utang. Taon na ti mong utang ba? Ningil ko. Kwarta da, baka di kwarta da, mitunon ka na ako pre. Mitunon ka na ako. Paghulat ba pre? Kay wa pa kay tay kwarta, sige kag paningil. Kabalo biya ka nga kung nay kwarta bayad bitaw ko. Watag bitaw ko na kwarta, kabalo ka nga wa ko'y kwarta. Sige kag paningil. Sa man di magkakahulat pre. Wala dahil kay kwarta dahil pre. Manin ko bisa gamay lang pre. Mitunon ka na ako karon pre. Ako problema ba? Kwarta? Urot na. Gapo na naurot. Kabalo biya ka nga timbayan sa tubig, kuryente, mga bayron ako tindahan. Dagan kang bayron urot na, wala ko'y kwarta. Sa muka ni boy, sa muka ni pre. Timo na lang niya. Kung nabi daw kwarta mo bayad bitaw ko. Sa di mga kaulat. Sa muka ni mo nga sigag paningil. Ang tao nga na diri imo yung wanon. Samok-samokon. Timo na lang niya akong regalo pre. Ay. Namo di kwarta na ko pre. Mo ni ang giandam na ko sa imo pre. Gahapon pa na ako nagikuan. Kay mo bayad ko sa atong utang nako. Ay, salamat pre. Tupay ba naman tayo mong kuan pre? Tupay ba naman tayo mong hulam? Ako na magkuanta din di ta mo bayad sa atong hulam na ako bi nagigamit. Kabalo bi ka nga mubayad ko basta na ako kwarta. Ah, salamat kay pre. Tupay ba naman tayo mong hulam? Imo itrasmil. Tubuan mo kay Banred. Oh, keep that sa pre. Kay inana bi ta kay amigo bi ta. Salamat kay ani pre ha. Nya. Imo na bitaw ni pre kaning kuan ba sa imo ning anak ni hatag sa imong anak kay kabalo ba kanang mga bata hilig nagdulaan sa pusil. Dulaan man ni pre, kabalo na kanang mga bata na hilig ba nagdulaan pre. Adto nako pre. Dulaan di pre. Isahan ko da. Patay ko minsan nila. Pambayad na ba ito sa tubig o kuryente? Ako ni. Saon na ako ni Ron. Nabayad na kong pare.